Hello guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and share po my video. Maraming salamat po. Part 2 na ni guys. Dili na lang masimento, no? Dili na masimento. Asa? Direct? Dili na pwede kayo. Okay. Election. Di ma-report man god. Ingon ko sa... Lari na lang ito magkasap eh. Okay, i-report man god. Kinsa ng project? Alam, mabuha lagi mo yung graba. Mabuno. Daog siya kuhan, siguro kayo. Balik ni dong. Balik na pala. Balik ang detection. Balik ko balik ang detection. Detection. Ikaw ka ko. Balik ang detection. Nakalingit ko. Pagihara ka ng palitang tinahan. Puso man na. Oh, isa rin. Tinahan sa digos ba? Pore mo. Puso man doon. Parehatan na nag-vlog mo ba? Sa ulawa ni, kaya nga akong gisuot ng duster ba? Mama po yapin sa lamisa. Sa muka. Sa mo na akong katinan ng birthday. Dated daw. Dated pa rin ang lamisa. Mura mo ng tilahan. Sikat ko na. Saka na kami ng up.
Ay, panautan eh. Sige, matulog nga wala yung... Kung matulog, natikpan. No, kaya yung kon ba? Buntag. Tungas likod. Basta na ito ng kabangga. Okay naman, hindi kita balik. Ganun daw eh. Talagang ano, parinter na ito. Ito to. Kauban sa Kauban sa trabaho. bago. Printer sa kamas trabaho. Nanganak ang tumuntis. Oh, Ang anak na to eh, no? 3 months na bata. Buntis ba to? Takong sawa. Atang mo rin, no? Ano to asawa to buntis? Disgust agad lang, no? Awal na ba itong sawa na po? Ay, kara, no? Para po. Hindi na pa yung sawa, di pa nakagulo-bulo eh. Bugis pa dyan. Hindi ako kayo. Kumusta na kayo banggaan sa bulansya, no? Namingaw naman. Sa Davao? Oh, Tabo ba to? Davao. Wala. Sa itong Ang galing sa naikuan no? Ay, Davao to banda ko basketball pa. player na itong ibanggaan. Ano eh? Ambulansya, usog yung dagan daw. Mo na, sorry po itong nag-vlog. Pag usog yung dagan niya, wala karga. Ato, tabok lagi. Kung matabok ito nung latong banggaan niya, yun siya kung mo agit itong blansya. Davao to ba? Pabot ka. Pabot ka niya. Pabot gani daw ang driver, di mo gawas. Pabot sa katong tabok na madagat magit itong ambulansya na. Iko mo ito noon. Ito rakit gutom. Siguro. Tuhon sa banda rin boss no? Sa may katbang? Pintuhon ra? Ay, ano ba? Sige nang lapok yung banda yung banda ba? Wala pa may kuwan. Kuwan na nakasabado. Ato, kuwan na naka-Merkulis. 5. Na Ito mabuhos. pambusan. 5 naka-Merkulis. Ano mo dugay na nabo sa dugay ko. 5 naman ko sa Merkulis. Bulan na. Bantayan ko man yun na. Bulan na eh. Kaya nga kung basihan, katong mga basura. Oh. Oh, ikalima naman ito karoon Merkulis. Nagagi. Oh, katong Merkulis ano, kalima na. Oh. Ano na sila sa minto. Sa ito pa, mabot na po meron og sunod Merkulis. Unom na. Tama din. Unom na ka Merkulis. Oh, sa kabulang kape na. Kada ano, no? Tira mo na mabuo. Ganun niya. Ang bulan ito nagipis. Ha? Ipis mo din ang kuan. Ipis rayahan kuan ba? Ano, size na gani na ibos. Dili gani baga. Idusin no? Size ra. Kay kuan man daw. Kanang Like dili man siya kuan nga road. Nga mang road sa residensya lang. Dili kayo Ginto na kapanjik. barangay. Barangay na. Ay dabo na, dabo. Kaya parang tila tanan ng mga opisyal. Barangay man. Barangay project. Ay, ano rin. Gamay na rin kung ba? Dito, kung natikas. Gamay na lang kung sa San Juan, gamay na lang dire sa dire lang. Ano na? Tulo na lang ata ang wala mga semento. Tulo. Ano na iba no? Humana na ng eleksyon. Urot na na. Tao. Urot siya, urot na gina. Turot ubod sa? Ano nga istorya ba? Rot na semento daw. Lugay din ang mas semento na ba? So, lugay. So, human, kutaan lang. Sige, May. Nagkapasa rin naghapon gabi.
Oh, pagsahay niya ka ng langon dyan. Dili na. Kita tanan ha. Ano sa kitang gusto? Hikap na ha. Mago tayo sa dili. Mawag rin. Mas na apat oras dito. Gabi naghapon na gabihin ha. Hindi lang. Gunitan ra ha. Hindi, bigyan sa kanya. Traidor ka ng pas mo. Naman. Ah, muta na mong luto kay. Kagutom, di ba? Ako lang na, alam eh, isang galang araw. Alisa na piste. Bawal. Layo nagkabot na ako ang Facebook at YouTube. Ah, Abot ko surala dali. ayun. Layo na surala, no? Bato, yun eh. Kuya yung Facebook ko, no? Oo, mga katag dyan. Katag yun ang Sa YouTube. YouTube, Facebook, no? Wagi siya mong kuhan ba? Isa man eh. Kaya mo na eh. Adigos ka na, adigos. Saan mo ka na? Abot yung tandag dali. Sorry ikaw. Hindi ka? Ito, tulo. Nagkyo na yung gano'n, no? Nagagam dol-dol do. Kanang dabaw do nagagam dol. Jo dol ang dabaw ng dabaw to rin. Murag tali siya maabot dire. Panabot agom. Oh. Di pabitin ng turil dabaw dire. Ano yun? Ano siya? Kaya kanang bitang murag nadiin na sila sige. Paitay ka ng Ilo. pailutan. Taghan yun, mangilo tayo dabaw. Oh, bakas ka rin po din. Ha? Kung gusto yun. Wala bro. Hindi maki. Wala makakuha. Di ko. Ah, putin na mo po. Tao kong digos. No? Kailangan nito sa sila di makuha. Ah. Kailangan sila magkot sa di makuha. Sa makuha, doon dapat sila magkot. Yan ay puto rin, mental. Mental. Lilit mo mental, no? Ano na, sa may ano naman na ulas. Ulas. Ito sa Ang ulas. ulas sila kay dili sa istorya sa sakit sa baba. Lutan? Tan sa tumira sa lupa. Istorya siya. Kaya matutumag sa kita, di na lang istorya. Iguan na. Bata pa. Buto plus. Plus. Napunog lupas ba? Yang uwan niya? Uluan ka na baba. Tapos ko na. Ikara niya noon. Matong ilot na. Ako yung ang iblis. Yung sinala ko. Kinang Kusog, mamanay kay kontra. Ako pa may kamanan, may apil, may tapi. Nagtatabi na. Display ka tong adlaw gani kay kay mata. Ha? Display ka tong adlaw kay kay mata, kay bangon. Absen ya, may lahang kon sa ando. Sa ito sa lahang first pan ba, position kay cream man dia. Maabot na kapila kayo ugma. Nag-cream? Oh, cream, first lahang pan. Ano na first siya kalit? Grade 12. Mag-cream. Ito ligo na ni boss. Ha? Bakal ligo mo no? Nawala Karang ligo na no. kong mabawag. Karang na kong mabawag. Ano mo dito? Walang. Karang na kong buma. Sugat pa ganyan. Kahapon na din. Kahapon ba to? Ay, dadala man mo bubo niya giyang kuan. Baklay ka ba? Kaya mabaklay mo nung ba ito kalingkit? Eh, ano mabaklay ka? Kaya para sa imuhang po na. Palingki nga. Kalingkit ko niya. Sada.
Ano ba, makampleng ka na. Ah, Manitong isda, ano ba, baklero dyan po. Rakon ba? exercise pa. Exercise ba? Kani. Ang dami kayo pag gumano eh. Oh, baklay lang. Ano yung daging baklay lang, pais na na. Ah, oh, di ka doon pa itong palengke. Doon na ito eh. Ayun lang na eh. Tipot yung nita. Agi ka nasyonal, likod. Oh. Likod, magi ko overpass. Oh. Ito yun, ko kaagi ko overpass. Balik na po, dagandagay sa overpass mo yung naon. Huwag man tayo bukid, yan na lang. Ah. Ah. Ano saan mo ito magbakli-pakli? May kuha na? Stinta na? Layo na kayo. Hindi kayo. Baklay, ran-ron. Sunitikan. So natikang na stinta. Pwede ni Moron Boss. Mga Taiwan. Ah. Luwang na. Basta, hindi ako na. Luwang na. Si ate, 10 taon po. 10 taon pa sa ate. 42. Ah, 48. Buwang na. Doon kami nagsabti, wala nang lawas. Anay Lahat pila na lang edad. nabot ani. Anay pila edad. Basta di ko magpasagot to hapon dito. Humok kita itong bukong na. Rider na. Ano magpasaghapon ka pero. Gitu kan? Gitu kaya gitu. Mantap yun. Habis, habis.
na tubig yung tabi. Nabuhay ka, kapag kung pangat, pagod. Panutan. Ang nagdagandagan. Uy, panunod pa rin mo. Nigulihan ni boss. Nag-mix niyang kuwan. Kasi kaniturahan mo itang matugnaw ta. Ako din na pangutana na imong kalintura. Tugnaw pag-init. Ang tugnaw, tapas mo. Ito, iigang init kayo kung kalintura mo na overpatig. Sobrang sa trabaho. Tugnaw man siya. Asa ko ka kita kalintura nga. Tugnawon ka. Dili yun dapat. Lugan magani mahaw bun Mao na siya, doro ko na siya. yang pantang mo sa iyo pamahaw panood to na. Durag. Ana, Lagi ko sa riyan. wala mong kayo pamahaw, alas 9. As 11 na lang sa laula ba man yung mahaw. Diretso na. Oh. Durag, kumbaga panood to na. Ano ta may klase? Hindi mo na sa orang bakon niya. Ang kuwanan eh, naguli sa balay. Nipiyuhan mong kaldero. Diba sa pwede ka ba sa ikon din patrabaho. Nipiyuhan mong kaldero, tapos na mo ibalik ang ice dito, tagas. Ibutan mo itong ice. Tanggalan sa lupin. Ibutan mo itong ice, na taas man buha ka kaya para masulod. Pagbutan mo sa ice, sabog isa kabasong tubig. Pagkabukal niya, isa kabukalan lang. Ibutan mo sa duha kamag, nabukal naman, ibutan mo duha kamag. Ipainom sa iya nga init yung kayo. Pero, hindi po siya mapasok. Ayos lang ka ng kuwan dahil. Moro to, ice, sabog isa kabasong tubig. Wala sa inumon karon, kundi katugid ang maguna. Dili mo inom sa bugnaw. Katugid ko na ha. Na pag man inom sa duha ka mag, pakaon na dito. Dito na sa kaon. Kung halimbawa, kung orasan mo na naka-init ka dito, alas 11:30. So 11:30 naghimo ka, 12:30 maghimo ka, 1:30 maghimo ka. Katong sa ice nga. Or gyapon to. Kung namin nabili nga tubig iya buo magot kay bago. So 11:30, 12:30, 1:30. Wala pa'y oras, maghimo na ka kaya para makuha ang kada oras. Ano ha? Na pag human naman nakuha na naman tulo. Na perfect niya. Kung makatulog yapon. Pero bago mamahaw, bago maniyadto, bago mamahon. Wala pa kapamahaw, wala pa makapaniyadto, wala pa kapaniyapon. Para madakpan tanin. Ikuyo mo ni. Tirawan man ko na utok. May laming kaon, murag pait, masudan mo, gulat niya. Ha? Ano lang? Grabe. Yan man, balik ko dre naman. Ha? Balik ko dre. No? Balik yun na. Ayaw naman eh. Ayun na. Okay naman to. Wala na yan. Kung messi mo, matuhan dyan bago maughan. Ayaw dyan. Matuhan nga yung basa hapon. Hindi. O ito hapon. Hindi. Bawal gina. Sa oras mo pala na boss. Sa iyahaw ni Mundi, nang pumino. Ano na, may nangyelo. Tapos sige. Sige, ana lang mo sa'yo. Nag-abot ito. Oh. Kana yung ice ha. Ah. Sa kais ko sa kais lang dito. Mga katulo pa sa kaliro. Wala ito. Ano eh, bokal lang kayo para masulod. Itaas mo god. Na kainit pa mukalan. Saka ayos, nasagwi lagi sa kabasong tubig. Wala na. Isa na nakabukalan, layo rin 10 minutos kung nagkasilin ka. Bukal na gito, sarang. Ito nga sa mag-duha. Painom yun yung init yun, para makasunod sa ablihan taman eh, ha? Ano yun, masmok. Masmok man eh. Dito itong na-cook boss no, kung magod ko nung Inahato. Dito nagagamit na mas powerful ang tubig na. Itong naibahaw nga Oh, dukot. lukot. Inahato to. Ito yung nabaw na kung nakuhan good. Hindi na sila sa ice. Naputo direk, abig kabuhi po kay kung sa rasa sa mga mata mo pwede kaon. Nabilar man po daw kagabi kay sa cellphone. Labi na kulay klase ma. Tuig matulog.
Kini mulaag ni gabi nga toy kas baka ugma. Garni sa gabi wala mulaag ni diya. Ito lang. Muli taga alas buntag na. Buntag na pud mo. Out ka pa man ang mahaw. Nagpanulog ng kiyaman. Primero lumog ko na is boss kini patanon di man primero. Dili, duha. Patuwas itong duha. Tulo adua. Dili, duha ka mag. Baka mag Ini ka magbukal, duha man ka mag dahil inomon. Kung man nag-inom sa duha ka mag, kao na. naman Ano po? 30 na po yung 30. 12:13. Wala pa yung 12:13. Wala ka. Oo. Dalang, simple nga. Hindi nga ito boss katong babae nga. Kamuhi siya. Saka siya ang suba. Kuhaan na lagi. Puro Kung ka. mana na kay ako naglango gabi ako puputo. Naulan, man tapo ng bato. Paano ba boss? Buang. Ang mga stricto na, nagsabot ko sa mga. Sila din nagkikinig ka. Nagkawatan. Ha? Sundan ka lang upo ko na. Takam, tulog. Sige, ang git, ang tigit. Sila dan ang git, ang tigit. Nagawa niya na. Talagang na. Tuliling na, tar na. Amo-amo dito. Sila din na nila. Dili ako. Kasi may mapansin na nagpahilot din nagbungkagong ka nagkabuhi ano. Ate hilot na ako dala. Sugal ako ng katabaw. Upat yung kabog na gunit. Sige. Upat ka anak, nangabot, tagpo kayo. Ganita, pag isa-isa, nagtingin ka mo. Tapos, Buwak niwan. tiko, sugayo. Hmm. Ang ganang ilotan mo ko na, di mo kubuha. Ilotan mo, di mo kubuha. Gulong dyan, buwang dyan. Pilot mo rin. Ilot lagi bas na kita. Inunitay lagi na mo dre. Hindi nga yung sa kanong kanong. Tandaan ako ito ba? Nawala si Dina Dong. Tabang ni Dong. Mag-wild man. Igo na siya. Mga waktu nagmayon. Sudah na lagi. Pag sipapat, ang mga nang bukan. Dik na nagmagan. Bisa ko di mga waktu man. Sudah na babae. Babae ang buhat niya. Babae pagod. Kaya di lawas. Kapusgan kayo. Ada ko. Ganun. Gamay pagod. Ang isa. Di bangon ka dong. Ako lagi sudah ka Ay lang. pagbasa ron ha. Karon ako mawala ligo ha. Ano. Ang klaki ng lugar sa mga bahaw. Mga pamilya, nagkasi. Ang klase. Ako ako dito, adi mo mabasa ka dito raw na. Kaya dito rin ang kanskurisyo. Hindi ka ang gablot lagi mo. Ano man? Isi ka timo. Tignan din ng klase. Sige, study. Paano sige study? Sige, timo. Ana, basag-basubay naman na. Kaya ito bisa dito. Pag-delete ko niyan ko, pag-delete ko, kita ko na ng sayod.
Loud sa UM. Hmm. Ang doktor mo, ay grabe mo English eh. Don't touch me. Kaya, Dapat sige study to. May kongkaon. sundo ka nila. Yung bite, loud English ka. Hindi ko. Laki to, laki. Bye. Bye. Kau lagi lain pamahagian na mahilot mo sa kinunitay gid. Ako ra isa magiging lang mo anang yan man no, masukuin no. Mapli gani. So kunitay yung nanduha ka kamo to din. Dilong. Malika na na. Ital di. Labi kinunitay na para maijika. Di ka pugong sa katawa na. Bagyo, kabalag tanda. Isa sa gil. Ital man ko na siya. Ano ro sa istoryawan man na. Uwian ko ne sa magtarong ka binutan ka. Uwian ka. Ako nagbubuang di ba no? Nagbubuang. Paano eh? Mana nga mo magkahay kayo. Sikan, may istorya, sige istorya. Mana mo daw, tanggalon ng katuntakot ng mga bandits. Okay ka. Ay, tanaw ka, maluoy mo ka, hindi ka po tanawon. Ay, tanaw dire mo. Sir, Pero iro yung mga anak nito kay. pwede mo anak, patigay ah. Dili, pwede sa katao, dagko, gunit yun. Ano? Hindi mo sumbagan karon nila. Sige laki. Kaya yung sayahan, daan na ba? Kaya yung sayahan. Ha? Ulo. Bahala yung kamay kaon, basta makakaon. Buhok dia dyan. Yan ka na dyan magbasa, sus. Pag mapiki na biya kita ba yung mahasong niya po. Gusto ko may lang, tabang. Kita ba yung kan? Pwede ko yan, kanan man. Ano? Lain po kayo, silingan mo yung matabang. Saan, hindi ka na, wala mo natabang. Tagdag. Hindi na, magtagad yung anak. Oh, nandiyan yung mga anak mo eh. Sa paan, ganyan. Doon tayo, magsagaan. Saag mo, Davao. Talagang kuandre eh. Mabuha yun sa Davao, ito Davao. Katong isa po mag-game service ako, wag yun makuha eh. Lisod na kayo. Pagkaginini ito, black bike. Buwang dyan. Yeah, buwang din. Yan na daw, mamay na ka. Jesus, mahayon na may just jaging panjakit. Inom sa katong ayos ron ha. Okay, grabe kabuhin mo. Thank you for watching guys.